Mga higala aniya kita karon sa bukirang bahin sa Sugbo, din inay-inay nga midagsa ang mga turista tungod sa mga maanindot nga mga buwak. Atong hibaw-an ang istorya sa Sirao Flower Farm. Siguradong pipila ka ninyo ang nakadungog na o baka bibisita na dinhi sa bukirang bahin sa Sugbo diin makita ang gikagubtan karon sa mga netizens nga maanindot nga mga buwak. Dinhi sa sitio Tawagan, Barangay Sirao, makita ang mga flame-like flowers, ang celosia o sa ka-edible o ornamental plants. Matod sa tigduma sa mga celosia flowers dinhi nga si Tatay Severino Ople nga dugay na siyang nagtanom niini, apan karong tuiga lang siya nakabantay nga midagsa ang mga tao sa ilang lugar. Karon pa nahibuong na lang bitaw ko nga unsang pagbuota sa senior kay iya ning kuan kaning bulak nga dito sa hulan ko no Sir Franklin. Nagtuo si Tatay Severino nga ang pagdagsa sa mga tao gumikan sa internet o sa social media. Sama na lang sa magsuong Katrina o Camille Alvarez nga bisan og tagat Talamban, bibisita gyud dinhi sa Sirao. I just found it in the internet with my friends and I was just curious about it. Kung mobisita ka dinhi, adunay entrance fee nga 20 pesos alang sa magkuha og pictures ug 100 pesos alang sa mga mag-video. Tungod sa inanay pagdagsa sa mga tao dinhi sa Sirao, aduna nay mga tanod nga nagbantay sa lugar. Mga habal-habal drivers nga mahimong mohatod kuha sa mga pasaherong mag-commute. Nalipay si Tatay Severino sa wa niya damha nga pagdagsa sa mga tao. Apan hangyo niya nga ampingan ang iyang mga pananom, hilabi na nga maglisod sab siyag akomodar sa kadaghang tao nga mobisita matag adlaw. Sa pagkakaroon, sigo ni Tatay Severino nga posibleng i-develop pa ang lugar apan magdepende pa kini sa tag-iya sa yuta.